welcome to the beautiful, natural, rock formation, breathtaking views, and the famous peak of the north, the Sumalili Peak, the Hugot Mountain. Ang Sumalili Peak gikan ug tungod sa duha ka managti-ayon nga si Apo Manimbangan ug Bay Uwak Mayan na dili gusto og hugot. Aron sila makasinati og kalipay ug kalinaw sa pagpuyo, niadto sila sa buntod nga gitawag og Sumalili. Busa kini gitawag og Sumalili Peak, the Hugot Mountain. Nahimo usab kini og Hugot Mountain tungod sa kalisod ug challenging kini kung sa kaon. Apan, kung kita anaa sa ibabaw sa peak, pilabihan ang atong kalipay nga masinati. Ug mura kitag nakikistorya sa mabugnaw na hangin. Ang Hugot Mountain sama usab sa bugnaw, kapoy, sakit, ug mapag-antos ug masinati. Apan, pilabihan ang kalipay ang masinati. Tandaan, kapag tayo ay umakyat sa Hugot Mountain o Sumalili Peak, kailangan natin gawin ang log-in at log-out. At kailangan din natin ang tourist guide para tayo ay gabayan. Never measure the height of the mountain until you reach the top. Then, you will never see how low it was. So, come and visit the calm, relaxing Sumalili Peak, the Hugot Mountain. Mabuhay!